Selfie expert ah. Yo, what's up guys? It's your boy Jiggy Boy back in again with another vlog. And karon kay kauban ako si John Lloyd. I-add nyo kay Pimus kay na Bobo! Di ka tawa ba? Gago maning bu... Selfie expert ah. Kisa naslo yun mo. Ipakita. Ipakita baka naslo yun mo baka ni. Ilay na ba ta? Natsumi naslo yun ba? Amutan abay na natsumi Emil. Kanang natsumi kanang imong katong profile mo pagato ba itong ibawatan ng carton kanang ipaprint email niya gibutan sa cellphone Luyo. Tawa ba? Klaro kay ito? Dara, klaro ano? Gitabunan pa. So hindi ka ambutan nakita ba ka to? So karon kay kisa gid ipabuta to. Ay so sila Sina tay. Sa Sina. Dito ko to i-appeal kay. Pastas pa to kay iyo to karata. Bobo. Ikaw na ko boy no boy ingon. Adi ko sa Facebook gan kay son. Bobo. So balik na ko niya no, let's go. Boom, I'm back. Mga 1 minute ra no. So naibago love team. Naibago I din transition na ako. Naibago kon. Sorry kayo buka. Naibago love team Natsumil. Piyo kay magipa-print ang picture niya gibutan sa Luyos kaya tabatay. Ano na aja? Ay wait tabo no nyara kalug mataga ato tanam matagak ta diri gago. Magic ba? Magic. Nya lagi matagak ta diri gago. Magic. Magic ko nya na matagak ta diri kalug ta. So mga ano road niya mo lakalakaw. Let's go. Balag baho diri manglakaw mi. Do kayo tarik buhok na ko murag ko Koreano eh. So spray. Murag Superman ani no. Tantangon na to murag tagab no eh. Magic. So tabuni kay magsani na ta. Let's go. Ay kasi pagsusulti oh. O kamo pagsusulti tabuni dia. Let's go my brother. Anak ko topper. Ay man ako ka. Nga po, di na mo enter kita? Intel na ako eh. Sige na ako. Ito view din eh. Coconut. So, nakainom mo, ara-asa mi ng mga blubya to. O nakita yung mga butong, doon ka butong niya, nakita. So, unsa ayo, guys nila. Sana sila managan ta. Uy, wala. Sige. Halos. Okay, nagitong na lagi sa tamis. Ay, tara mo. Ay, naday. Lagi, betag sila na. Ay. Nagwatis na dai. Ay, mamalik lang tayo, mauta. Asa mo kaawak kit. So, karon guys, is unsa ta karon pizza? Unsa ta karon pizza? 5. January 5 karon no? Saba ba ng mga bihana eh. Mura man sila kuan mga kurik. So natsumi ka ng simil ba? Kaya talagi mi lagi. Ang gikuan sa Luyo. Buang si picture nimo. Gago kayo. Bobo. Karon kay nililimit. Nililimit. Ay tarong eh. Takan. Bobo. Nadaraw tagiyaw nga, mga tagiyaw. Na. Para mila na. Natsumil kaya ta natsumil. Mo na kana pera sa katong shout out. Natsumil. Ikal. Natsumil. Lagi na, bugay kita limit subto. Chukoy. Daro kaya to. Kita mo nga ibig kuan. Kita. Babe, hawa ka mati. Kaya ta natsumila. Ito ba? Chukoy, natsumil. Shout out. Ay, bala ka rin. Daro kawat nagigubyan mo. Daro. Bijay. Natsumil kawatan. Sito mga nasagot. May mga nasagot mga lobby. Kaya talo po ang gap. Pishti ka. Yawa ka. Kawatang ilubil dyan. Natsumil, kawatang lubi. Natsumil. Natsumil, oh. Natsumil. Ngayon, taga-taga, men.
Kuya na sumi. Kawasan ka Jubi. Bobo! Dito kay dugat kayo? Dek. Nutarong mo ba? Ano di? Ano una eh? Nyaan sa may ilan ng anak. Kubaw? Bobo! Boom, so kita ninyo no, man na. Ha? So, na bago love team ron, not so mil, kaya talaga. Not so mil. Ang bagong love team sa TV5. Ayun ang Jimmy yung kuha ni BCBN kay common naman na TV5 na bago, TV5. Natsukoy giwa. Sabi siya, not so mil nga makita pa. Natsukoy na. Not so mil. Ah, yun. Kasi pa Facebook. Jan kay so. Wala. Blurred to blurred. So, balik lang ko niya, no? Kaya inig maganahan ko, kaya okay gana karon kay ito mi. Kapoy kita na. Tabunin mi. In 3, 2, 1, tungik. Tabon, 1, 2, 3. Dali ba? Look. So, boom. Nako karon sa Mumbalay, no? So, nanamig Deadpool 2. Aba kay mong ipanungdan mayo. Yo, Natsumil. Yeah. Oy, Natsumi, basta makita ka nila. Gago kay. So, Natsumi, kung makakita ka karon no? Si Mil ba? Grabe kay Mil eh. Ikuan dyan gagi. Sa Negi. Ano ko? Kita ka no? No. Kita ni Mil. Igor Emil. Bakyo po no? Ayo, dito na po ito bakyo. Yo, duruyo ga po yung buwang sinyo na. Mil sinyo. Nabidyuhan na iluda mo to. Iluda na mo rin. Imo mo na naon rin. Babay raman na rin. Kalabong ka rin. So, na 7 minutes. So, sigso ba? Wala yung kuwan ba? So, mao na ni Ron. Gago kay. Gago, so, Na film, sorry, kaya mag-outro na ko rin, kaya ako na niyo manon. So, okay, mag-outro na ako. So, dari lang ta. Like, share, comment, and subscribe. O, i-ring ang bell para ma-notify mo sa mga bago vlog or gaming na. So, dari lang ta. Tabuni, Roy. Okay. Tabuni. In 3, 2, 1. wala.